Patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Good morning kanatong tanan, especially sa mga kapusong viewers sa tunga-tungang Kabisayan. Ingon man sa silangang Kabisayaan, welcome sa GMA Regional TV Live nga inyo makita Lunes hangtod Biyernes alas 8 sa buntag. Kumusta mga kapuso? Hinaot nga di nato kalimtan gihapon pag-atiman gyud atong panglawas ingon man sa pagsunod gyud sa tanan nga mga health protocols. Good morning kanimo kapusong Ted. Good morning kapusong Nico, and good morning sa ato ang mga kapuso din ha nga nanikay-sikay karong mga orasa samtang nagtan-aw sa ato ang morning show program. Good morning kaninyong tanan, and ang among pahinumdum lang mga kapuso ha nga practice gyapon ta sa social distancing, and of course and stay at home lang mo mga kapuso kung wa mo yung mga importanteng tuyo sa gawas, and of course kung manggawas mangani mo, wear your face mask always and inyong mga shields, and of course wash your hands frequently aron malikayan ang sakit nga COVID-19. And to start our morning with some good vibes, apil na mo mga kapuso sa ato ang GMA Regional TV Live Dance Challenge. Gamita kining music sa ato ang programa ug pagbuhat mo sa inyong kaugalingong dance steps sama ni ining tinun-an nga si Kayla Montemayor nga taga Barili. Let's watch. Thank you Kayla, murag gipangandaman gyud sa kanila kay ang stepping. Maujud pro na pro kaayo as in. Good Mga job, kapuso, Kayla. sama kang Kayla, kamudiha unsa pa inyong ipaabot, apil na gyud mo. Ipadala na ang inyong video sa FB page sa GMA Regional TV Live sa kahigayunan kamo nasab ang makita sa telebisyon. Busa, let's jumpstart na our morning mga kapuso. Kay makauban nato si kapuso actress Claire Castro ug sayran ta ang iyang pagpangandam alang sa umaabot niya nga mga projects dinhi sa Kapuso Network. Ug ato usab ilailahon ang usa ka blade enthusiast nga nagpreserbar sa nagkalain-laing klase sa karaang mga blades sa Pilipinas ug atong sayran ang mga simbolo sa matag disenyo niini. Samtang ato sa bahinabi kini magtiayong negosyante nga nagpauso sa lechon de negra o black lechon dinhi sa Subo atong sayran kung giunsa nila kini paghimo. Karon ato nang sugdan ang BizTalk makauban ni Cecil si kapuso Claire Castro. Ilailahon ta kining usa ka anak sa mga sikat ni atong 90s nga gusto sa muhimo og iyang marka sa showbiz industry. Kumustahon ta si kapuso actress and singer Claire Castro. Maayong buntag Claire, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello! Hello! How are you? How are you, Claire? Ikaw, kumusta ka? How are you and your family doing? Okay. I'm very happy right now. I'm very energized. And thank you for sharing that energy to us this morning, Claire. We're very interested. No problem.
Both your mom and your dad are 90s stars, Claire. Si Diego Castro and Raven Villanueva na sumikat talaga because of their youth-oriented program, ang TGIS, dito sa Kapuso Network. What's it like to have famous parents? My dad he was really happy when I was gonna join showbiz. Over the moon. Is it because of your parents' career as artistas that influenced your decision to enter showbiz? Yes. Growing up, I would just hear my dad's stories of back in the day, and I was really inspired to also join. And when you signed up with GMA Artist Center, what advice did your dad give you about entering showbiz? Well, he said it's not gonna be easy, but ang kailangan po talaga is to have thick skin kasi there's gonna be times na people will say negative things about you because not everyone, you can't please everyone talaga. Ito bang pag-aartista, gustong-gusto mo na talaga ba ito since childhood? Yes, before po kasi my dad, I wanted na po, like, I couldn't stop thinking about it, like, every day, every night. Tapos yung dad ko po parang, no, you're too young, no. Tapos parang naisip ko, so he told me po na 20s pa ako pwede mag-showbiz. So I'm like, ang tagal. Tapos ngayon po, ay 20s na. So yun. And now na kasali ka na sa Kapuso Network, ano yung mga acting projects or roles do you see yourself doing in the future? I really love doing contrabida roles. I feel like kaya ko po. As in, natural lang. In the meantime, how are you honing your skills and preparing yourself also para sa mga projects na darating sa'yo? Well, I'm joining po lots of different workshops with GMA to prepare myself for future projects. Can you tell us about these workshops, Claire? Ano yung mga natututunan mo? With acting workshop, I learned to not really act, like, don't act, just be natural on screen. That's something I had to learn po. Prior to this pandemic, may ginawa kang project, Girls of Summer, kasama din yung mga ibang beautiful and sexy actresses na dito sa GMA. How do you feel about that project? Oh, I was excited to do it. I was really happy. Like, I got to work with these beautiful people and ay nakalabas din po ako sa Pasay. And super sexy yung mga ginawa niyong pictorials. How did your dad feel about it? My dad was like this. He was like that, but he's okay with it. And Claire, before we end the interview, ano yung gusto mong ibigay na mensahe para sa lahat ng mga kapuso natin? Hello po mga kapuso. Always stay safe, wear your mask, wash your hands, and take your vitamins po. It's so hard na magkasakit ngayon, promise. Always take care of yourself because at the end of the day, all you have is yourself. Daghang salamat, Claire, for joining us this morning. Ingat ka! Salamat po! And that was Claire Castro, mga kapuso, ang usa sa mga artists nga angay gayud ninyong atangan sa umaabot niya nga mga proyekto dinhi sa GMA Network. More to come pa, so tutok lang dinhi sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, karon mo taga hisgutan ta kining mga Filipino traditional blades. Doon ay usa ka Sugbuanon nga blade enthusiast, nagkolekta ni siya, mga kapuso, og mga antigo, makaraan nga mga blades kay gigamit kani adto og mihatag sa bisya og advokasya pagtudlo sa mga bag-ong henerasyon kabahin niini. Ato ililawon karon mo taga, mga kapuso, si Sir Randy Salazar. Good morning, sir. Good morning, Nico. May buntag sa tanan. Thank you so much, sir, for joining us. May we know first, sir, about your background, sir, o kanus ka nagsugod og kolekta aning mga blades? Actually, since gamay pa ko, hilig na kay ko blades. Kay gitagaan man ko. My first bolo was given to me when I was 8 years old sa akong father. But I heavily got into collecting of blades in 2016. Mga friends namo decided nga to put up Filipino traditional blades as part of the advocacy to help ang mga pandayan nato sa different areas nato sa island sa Pilipinas, and also ma-promote nato ang blades meeting and the buying of the true to source ng mga traditional blades nato.
You said, sir, 2016. Kasi naka-influence yun mo, ani, sir, o ganong na interesado man juga ani, sir, nga mangolekta. Ako mismo, na-drawn ako kanang gigamit bitaw sa mga local nato nga mga mulupyo sa bukid. Part of that advocacy is try to find out unsa ba gyud ang mga local names sa mga sundang nato in different areas. So there we encountered ang mga pandayan nato, makilala mga panday, and we try and help them get recognized by other enthusiasts, paano makakuha ang mga blades sa ilaha to help also in their livelihood. Lain-lain og pangan, sir, no? Kay murag ako nailhan murag sundang ra gyud siguro og pinuti, sir. What are some of the sir, mga naa sa imong collection, Sir Randy? We do have actually ang older nato nga mga pinuti. This one actually is called Alawi-Lawi. I do not know where it is from, but this is from a war era. That's why it's long, panahon sa hapon. And nga nung gitawag siyang Alawi-Lawi, it's because it's inspired by the feathers sa rooster nato. So sa Binisay, ang Alawi-Lawi is rooster magid nato. And that is the reason why it looks like this. That's some of the pinutis of Cebu. And when we talk about pinuti, pinuti as the name would signify is whitened kung English. So one of the reasons why kung wa siya ma-polish, sundang ra siya. Pero when it's polished, then it becomes a fighting blade, and that's why when it's called a pinuti. So kaning mga blades, sir, lain-lain og istorya, lain-lain kada lugar, murag reminiscent sa atong kultura. Yes, in fact, since quincentennial a lot of Filipinos are actually curious unsa ba gyud ang mga karaan nato nga mga blades pre-colonial periods. An example of that would be ang aton nga talibong sa Panay. This is in fact considered one of those dead blades. Until now, we haven't seen a blade nga ing-ani being made in modern times. Mao ni siya gitawag nato nga sapot. For reasons, ang iyang handle, this one is covered in silver. Sir, ang mga blades nag-symbolize po niyo og status, sir, sa katilingban? Yes. In other areas like the talibong that I showed you a while ago, because it's silver clad, it's an indicator of the social standing sa tag-iya. So it could be dato, it could be kanang respected chieftain. Other examples of that, for example, would be a Bagobo Kampilan. This one would be atong warrior ni siya nga type. But the datus would carry a different type of kampilan po. The datus will have this. This would be a datus style. So only the chieftains actually, so you can tell actually by their status. In the case of the Moros naman, hilig po sila og kanang accessorizing their blades. So some of the blades actually what you see is silver ng mga threads, silver ang ferrule. You have mother of pearl inlays that actually, as they go higher in status in the community, this becomes what they call pusaka. Kanang ilang heirloom ipasa nila. This could also be used as dowries. So depende sa So it's really symbolizes ang social standing. On a personal note, Sir Randy, nganong nahimong parte naman gyud sa kinabuhi nimo kini mga blades, sir, unsay natabang hatag ning kaayuhan sa imuha, sir, sa imong pamilya? For me, there's a sense of satisfaction that I am able to rediscover myself as a Filipino. I take pride, on knowing how rich the culture nato. So so una di ko maminaw sa klase about history, but I am very much into history because of the blades. And I'm happy to see na because of this, daghan kaayo nga mga panday nato ang naay kanang kaugmaan, maayong kaugmaan because of the renewed interest sa atong mga Filipino blades. Alright. Saka moderno sa panahon, sir, you were saying kaganihang murag inanay na nakalimtan siguro, pero unsa imong gustong mahatag nga mensahe sa atong mga kabatan-unan diha basig doon na pa uban nga ka-interest gyud gyapon ani, sir? Yes. Ang ato blades is very part of who we are as a nation. You take pride on the traditional blades that you have, but also make sure to preserve this culture. So support true to source, support local. All right. Thank you so much, sir. We learned so much from you this morning. Daghang kayong salamat sa pagpakaton sa damo, sir, sa mga
kasayuran mahitungod sa mga blades. Thank you, Sir Randy Salazar. Madamong salamat, amping mo. Stay safe always. Thank you so much, sir. Balik pa mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik sa GMA Regional TV Live mga kapuso, nag-trending karong bag-o kining Black Lechon o Lechon de Negra dito sa Danau City. Karong buntaga mga kapuso, magpakisayod ta kabahin niini gikan sa magtiayon nga mo'y nagpasiugda niini si Ma'am Precious Joy ug ang iyang bana nga si Sir Prage Japet Postrano. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Thank you so much for joining us. Ma'am, sir, unsa may istorya ani inyong Black Lechon de Negra ngano nakahunhuna man mo ani? Ang amog yung inspirasyon ani sir is here sa Danau kahit kayong competition sa lechon nga business, so kinahanglan jud ka mo come up with new ideas mo to nga nakatrabaho mo ko sa gawa sa barko akong nahulaan nga suwayan ka na kundi nga kanang cuisine sa gawas or ako may iswa sa mga lechon. Nakita ko nga kasi gamit nila nga mga mga organic na herbs na spices. Moto nga, nakakamak may aning idea nga mo siyang black lechon, sir. For Ma'am Precious Joy, Ma'am, kuan kuno da ini kanang mura og sorpresa ra gyud unta ini ang sinugdanan ani inyong sa black lechon? Yes, sir. Supposedly, it's a prank round tani para sa akong mama nga nag-birthday ni Aging, si Mana. Supposedly, wala ang tani sa plano nga mag-viral nga nung mauna. Amo lang tato siya i-prank nga. Na siya lechon tuod pero paig. Maurang ta namong among main reason on ta ato. Nya unsay reaction ma'am sa imong mama nang inyo natong gipresentar kin inyo talagsaon nga lechon a la negra? Daghan ki siya storya mawat ang customer kung mapicturean ni nga mahibaw-an nga naipaig. Talagsaon gyud kaayo unya nag-trending na viral sa social media na feature mo sa mga pipila ka mga sites. Unsay reaction ninyo ma'am ug sir? At first gani na overwhelm ni ano, kala kanindot ani oy nga unintentionally unta pero paghuman na feature ni sa mga kanang kuan sa mga newspaper yan ay mga kanang mga big networks nga ni contact og usa na mo ana search, so daghang salamat. Unsa man pwede ba nimo may divulge or trade secret nato Sir Japet nganong itom siya unsay ingredients sir? Ang main jud sir is ang squid ink sir. Magay main niya pero namin gibutan lang nga secret spices sir. Pero naka-main jud siya nga nakapaitom niya is ang squid ink yun. So di sila ingon nga delikado or unsa ba kay organic o ano sir natural lang among gipamuta nga mga spices. Pahiran siya daan sa ata sa unsay tawag ani nukos. One sir, kailangan ipa-dry pa ang baboy sir para mapilit siya kay di mo siya mapilit dayon kung basa-basa pa bagong hugas. Yan manang it takes a long time yun. Unsay taste niya ma'am sa kuan? Mao ra gyud pod ang balilami sa ang panit pod sa ordinaryo nga lechon. Ang sa lechon lang siya, pagkasa gyud na nakalahi lang gyud ang sa pan. Ang panit. Kaya ang panit sir na siya ng lahi nga aroma gyud ang sa black lechon. Mas humot siya sir nya, mas crispy og kanang matagamtaman jud nimo nga naay kanang mga kuan daghan kayo mga herbs and spices nga gibutang. Nga mas humot pa gyud siya. So far, sukad nga ning venture mo aning lechon business unsa nay natabang so far labi na sa pamilya? Dako jud kay katabang sir. Kay para nako sir pila na ka years nga nagtrabaho ko sa gawas, OFW atos gawas, so karon makalisay ko nga ani na lang ko mag-focus ko sa business sa lechon kay sa successful magibuyag. So lahi ra jud kayo sir oy ang amo karon wa mi nag-expect nga sa among kuan lang try and error karon mao na among bread and butter. Parag na-imagine na nako. Ma'am sir, message ninyo sa mga nagtan-aw nato karon sa mga viewers, siguro do na pa mga mas ma-interest pag yun nga mukuha ninyong lechon a la negra unsay masulti ninyo sa tumaka puso diha. Sigurado jud kani way laplap og safe pagyud kayo og native pig among gigamit og 1000% sure one nga organic and
herbs and spice among gibutang. Alright, magpasalamat may dako sir ug ma'am ang Postrano couple sa pag-uban ka na mo karong buntaga o pagpaambitsab nining lechon a la negra. Thank you so much. Thank you so much, sir. Thank you, sir. May buntag. May you. buntag. Sa Biztalk nakauban nato si Kapuso Claire Castro gipaambit sa magikabisihan niya labi ning pag-undergo og mga workshops agi og preparasyon sa iyang umaabot pa nga mga projects. Samtang nakauban sab nato ang blade enthusiast nga si Randy Salazar mipasabot kabahin ini mga traditional blades ug kun nganong kinahanglan natong mapreserbar kini. Og mga kapuso ang naila na gyud nga Cebu lechon dunay bag-ong twist karon pinaagi niining lechon a la negra nga gipaila-ila sa magtiayon nga Postrano gikan sa Danau City. Paborito mo ginato ning lechon sil nindot nganunar po bag-ong angayang tilawan. O gani, makalingaw no kay ang lahang storya nagsugod ra dai sa prank pero karon wow, booming business na usab kining ilang gihimo nga sa bag-ong lechon, bag-ong look sa lechon. Bagong klase gyud sa lechon pero mabag-o man sil o makaraan nga traditional nga lechon murag hinay-hinay lang gyud dili magpasobra. Yes, kay ang cholesterol and it goes with everything labi na karong kapaskuhan, di ba? So hinay-hinay lang jud tas kaon mga kapuso. Busa, karong buntaga, ado na kami ibilin nga pabaon alang kaninyo mga kapuso. Cultural differences should not separate us from each other, but rather, cultural diversity brings a collective strength that can benefit all of humanity. By Robert Allen. Sa mga gusto mo preview pagbalik mong episode and more, please visit our official website sa www.gmaregionaltv.com. Mamahimo sab sa mga official YouTube channel sa GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghang salamat kapuso sa inyong padayon nga pagsalig sa programa. Thank you for joining us this morning mga kapuso and see you na usab ug mga adlaw kay dugang makalingaw nga impormasyon na usab ang dalit namo so tutok lang dinhi si GMA Regional TV Live. That in all things God may be glorified. Stay at home, stay healthy, keep safe always. Kapuso.